Hi guys, majong adlaw daday mis dagat. Hi Nen. Ajaw ay lagi. Ala wala kinaligo. Aray. Alibe. Asam tadapit. Hi guys. Kita yung kauban yung imong uyab. Ay, sana all. Picture sa kuno. Sige. Kung magkakaon na mo gawa, ha? Okay, panalangin, panalangin. Okay. Ate Jennifer. Ikaw rap. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, Lord, in this gift. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. Ako magkaon, gawas. Ako pole. Di ba tabayan ko doon? Hoy, ngano na ba nang magdilubaan naman mo? Sakay ka, be? Sakay ka. Ala! Kaniyak mag-inagsuon! Wait, do it. Apil do. Vlog na ba niyong? May wagang salamin lagi na yung. Ana, naraman din na niyo. Wala imong buhok tayang. Wala yung buhok. Diyo na kadan. Pagdali. Bala do arapog ka. Ag tuyong, tuyong. Naulig ka kunot. Puni pa kuno. Na kayo picture mo nga bigil. Ate, di kayong dagan ay burato bayot yung. Okay ba? Sakit. Ato rakas na ibato bi oh. Ato pe. Ato na ibato ba na? Bye-bye! Wow. May mura man lagi mo kamukha mo duha. Balik kuan, igagaw ni. Di. Hi guys, madyo nga po nauli na dahil Miss Lixie gikan na ligog dagat. Gikan po sa Alicia, merkado pret kog isda kay sa bawon. Pakog kamunggay dari. Dapat ka dyan okay gabi igi. Dugo ko na daga. Nadaga ko diskuhan, dumalasan ka adyo. Disko may gabi kaya naman sila tijuli. Dawa na gidas Lixie kaya naman na mo sayaw pas diskuhan. Magsabaw kog isda kay sige mi karni. Tapos ko anron kay grabing labarag ang di man ta kumuuban maligog dagat sa si Lixie kay murag pila naman ka daw na si Jawa na banding.
Kasi hanan misang da palig pagdagat kay aron mawa pag idahang ubo. Karerang gikuha nga kuan kamunggay kay kanang karong nay kamunggay atong isda. Sabaw. Isa ka ang dugo nang tulidya kahang Dara guys, kay magsabaw nagtak-an akong ininit. Asa ring agpatin unang kamunggay. Wa pa na mahugas isda. Ali sabi, nalingaw ka naligo dagat be? Pero dito kainom sa mong tambaw ganyan wag to kaya matarkada ka nagkadali-dali man. Hindi naman mahuman man po ito ugma po. Aw di, ito naman agpanag sa padok kayo magkakainom ganyan ha. Hala, sige absin, di pwede uy. Bernes na nung ugma, matutas balin siya kay mabanta nila na nahilin. Madlok ka? Madlok ka kay okay lang maguna ka ni chat mo ma'am. Salamat dahil sa kuan. Lamok be, rembegana be, pangabog be. Ako tinga bagong iring nga bagong nanganak kay das dalabags ning sud. Dalabags ni Ate Ali. Nagubot tas si Mali. Pila ka buok ko tingte? Duha ray anak? Kaya nga no laging gabrihan mampud, grabe lamok. Lexi, pambagtas lamok Lexi. Or by occlusion. Nagkakadug lamok. Sabaw, magsabaw ko karong kahigupot sila tatay. Sinabaw is sila magkarni, sinanay naman naman di man na magkarni kadyo. Pangsira na ng mga bintana diya, be. Kaya manood aglamok. Dali ra ko bas ako magharus og kamugay dali ra. Kaya siyempre makatuak ni ngani ka tak Dali ang mandani maniyak ko nami. Kailan disang naw nga arakos ka agad kapag tagang lawas pas tadugon gitu ko guys. Si grabe. Nagtupadis kuan ko jud dumalas pagdit kay dito kamuro ng disco na. Mura magnanay laing di mao. Nagtanaw pa mao gadget. Madulay kay na ko'y napinsahang yubak sa motor. Dali ko gaya sa CR. Kay uwaw ko duma tagpasantas diskuhan. Labing lingawan nila kay Julie gabi eh. Diyan guys, magtiwas ako dari gluto sa sabaw dyan. Mara na yung vlog guys. Salamat sa pagtanaw dyan. Pwede ko ka vlog o duha ka adlaw guys kay nabisi ko atos kalingawan sa atuang sitio kay nagkomite mi sa basketball mo nang wa ko naka-vlog duha ka adlaw City Ali. Diyan mo na yung vlog guys. Salamat sa pagtanaw. God bless natin tanan. Amping mo kanunay guys. Thank you for watching guys. Bye.